7 million road concreting project sa kagamhanang probinsyal na angkon sa katawhan sa Barangay Damasing, lungsod sa Rizal. 1 Unit 3 classroom school building na pahimuslan na sab sa ilang mga magtutungha. Dawato nato si Lorvy Kabilin alang sa dugang detalye. Ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy, human sa daghang katuigan, sementado na ang dalan gikan sa Purok Santol, Barangay Damasing, hangtud sa Barangay Casul, sakop sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Gisemento na karun ang kapin usa ka kilometro nga dalan gikan sa Barangay Damasing, lungsod sa Rizal, ning probinsya sa Zamboanga del Norte, hangtud sa Barangay Casul, lungsod sa Sapang Dalaga, sakop sa Misamis Occidental. Kini pinaagi sa balor 7 million nga road concreting project sa kagamhanang probinsyal, ilawom sa pagdumala ni Governor Roberto Uy. Sa kasamtangan, paspas ug padayon ang pagtrabaho sa maong proyekto sa mga personahe sa Provincial Engineering Office, ubos sa supervision Engineer Joelito Galanza. Matud ni Barangay Kapitana Corazon Bermudo, nga dako ang ilang pagpasalamat ni Governor Uy tungod kay pinaagi sa pagpasemento sa ilang dalan, dili na unya sila mag-agwanta sa lisod nila nga agianan. Gipaambit niya nga sa daghang katuigan sumala siyang nahinumduman, magbaklay sila sa maong kalsada nga kabatuan ug kalapukan. So among dakong pagpasalamat ni Governor kay kung wala pa ni murag mag-agwanta gyud ni sa tumang kakapoy pag-hike namo. Kay sa miaging mga pipila ka tuig kung among nahinumduman, when I was 12 years old, nag-hike na gyud mi aning dapita, kabatuan ug kalapukan. So for how many years? Mga 35 years. Ug karon ni gawas. Dugang sa kapitana, nga kini nga pagkongkreto sa dalan mapahimuslan dili lang sa mga taga Barangay Damasing, kundi lakip sa katawhan sa silingan nga mga barangay ug lungsod. Gumikan sa paghatag og pagtagad ug pag-implementar ni gobernador ug karon amo og inyo pong nakita nga murag sinaw na gyud among dalan. Among pagpasalamat Gob nga imo gyud ning gitagaag pagtagad. Dili lang kami ang nahimulos kundi ang tanang kasilinganan. Amo sa giduol ang kanhi mayor sa Dipolog City, si Ma'am Bilinoy. Ma'am, dagan kayong salamat kay imo gyud ning gi-entertain o gidala didto ni Governor. So karon nigawas gyud og dili lang kaning projeka ang maong gihatag ni Gob. Nasad ni 1 unit 3 classrooms og dili usab kani mahimo kung wala usab ang district coordinator namo kay mo gyud pud ni siya nagkuyog nga makaadto Miss Kapitolyo si Tata Campos. Daghan kayong salamat kang engineer, kaninyong tanan, sa mga opisyales nga nagduso kanako, gyud nga mga adtumi sa opisina ni Gov. Si Barangay Kagawad Idita Sagaray ang nagpasalamat usab sa maong proyekto sa kagamhanang probinsyal. Ang akong dakong pasalamat sa amo ang gobernador karon nga naghatag sa maong proyekto ni ining kalsada. Tungod kay kining kalsada wa pa gyud ni implementar sukad pa sa una nga ma-concrete. Kung mahumanan ni puhon, may na gyud ang pag-agi nga tanan nga mga sakyanan dili na malapok kay kuan naman konkreto naman siya. Samtang nasayran nga nakaangkon usab ang Barangay Damasing ug 1 Unit 3 Classroom School Building nga proyekto gihapon sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon ni Governor Uy. Kini nagamit na sa mga magtutungha sa Damasing Elementary School. Sa laing bahin, humanasab ang bag-ong covered court nga gitukod sa probinsya didto sa Barangay Nangka, Rizal. Nakabinipisyo pud ang katawhan sa nasangpit nga barangay sa solar streetlights ug road concreting project sa probinsya. Gikan dinhi sa Barangay Damasing, lungsod sa Rizal, Lorvy Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron maibawan namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.